Hi guys, maayong adlaw. Di ako karon diri sa balay sa akong manghod. Nya, naay kalat kaayo dani amo ni hipuson. Ali dani kay ato ning hipuson dani unsa man ni? Lotion, hurot na. Ilabay na kung wala na nay sulod. Kani kuan yo ako. Nya naay isda dani among kuanon karon. Na ununan siguro ni namo or sabaw ni nato kay. Naay kamong gay dinhi wala. Naa, sa lalo lang. O pagkuha dito ka mong gay ka. Oh, wala puti. Kadong ka. Dito sa Amerika. Ka dito sa Amerika pagkuha. Nama ka dito sa Mulula. Nya manghipos mi diri kay grabe ka kalat kaayo oh. Na si Iking na ay trabaho, si Gagang na ay trabaho. Ang mga bata ra diri agkabilin manang walay panahon sa pagpanglimpyo. Karon ato ipanglabay kining mga kuan, sagbot-sagbot. Nanay hinaling ni kay dani kay agluto mi karon sad sa sudan sa paniudto. Nay nag-sounds kaganiha maunang wala ko naka video kaganiha. Wala pa ko nag-ilis, wala pa ko nagkaligo. Pagkahuman na lang nako panglimpyo ay ako maligo kay para ma-relax ang atong hunahuna. Pasibo unta ko kaso wala na ticket, fully book na nya si Sis Lini siya man ang nagkuan sa ticket. Sila nakakuha na sila datong miaging adlaw sa online ra sila nagkuha man siguro nya akong giignan nga basin makahabol ko nya ni ato siya sa kuan kagani happier kay ni ato gid siya sa ticket outlet. Pulibok na maunang no chance nga makaadto ta sa Cebu. Nya ako siyang gignan nga basin sis na ay biyahe pabuhol kay pabuhol na lang ko direct dayon pa Cebu. Nya na yun siya nga iha pa daw ko anon sutaon dito kung naabay biyahe pabuhol karon gabi kay kung moabot ko karong gabi ay kumularga ko karong gabi pabuhol so makaabot ko dito buntag. Pag abot ako dito buntag pwede dahin ko mo sakay paingon Cebu kay murag oras-oras man ang kuan kana ang oras-oras man ang biyahe pa Bohol to Cebu. Daw naapoy daghan masakyan dito, pwede ta mo sakay sa Tagbilaran, pwede ta mo sakay dito sa Tubigon, pwede sad mo sakay dito sa Hitapi. So daghan ang mapilian nato nga masakyan dito. Dili awat diri sa kuan Cagayan nga isara. So Cagayan to Cebu ra gyud siya. So dito sa Bohol daghan tag masakyan. May lang og naatay ay naay biyahe karong gabi. Naasay kuan biyahe di ay kuno Tugo. Kaso ang biyahe sa Tugo ugma pa sa alas 10 na siguro sa buntag. Wato kay naklaro na ko ang iyang chat ni Sis Lini Yan na ay washing nila dani murag guba na ni ilang washing. Murag guba na wala na atiman. Wala na atiman. Nagguba na sa ginamita siguro. Ya karon mag ato ning iana okay para hayag na hayag kaayo no. Wala pa ko nakakaligo guys. Ang diri sa ako nag-anam-anam na siya og kapanas. No, kay naa man toy girisita ni doktor sa ako nya warban ako nadala tong isa duha ka buka akong gipalit ang isa ra nadala nako nya medyo gamay na baya tua mag-prepare din ta karon sa kuan kay grabe ka kalat unya naa may mantil dani na si kay nga para daw kuno diri akong gipangutan na para asa ning mantil para diri so ato ni siyang taod pud sad karon dani. Naanay ko nakuha kalamunggay ato ning haruson. Asa man ang imong kuan kalha? Nadiro. Hinugasan na? Hinugasan gyud. Nawa di ato ning kuan di. Haruson nato ni una ang atong kalamunggay. Labas pa ni siya guys. So sabaw nato ni kay para makahigop ta og sabaw. Asa man imong kuan? Katanganan. Dagan basag kay dani sa inyong kuha. Yan din na di.
kuan na ako. Ano niya? Asa man kag paingon? Ha? Ay sa kisa ni Mami Di ani da. Kisa ni Mami Di. Mo ni ilang kamanghuran nga labihan kay ka bugoy. Isapot na karon iko kaliguin na. Oh, kaliguan. Ayaw pag duwa-duwa da ng kalayo ha. Dili mo lakaw. Kuyaw diri magkuan. Bata magduwa-duwa sa kalayo kay sikit-sikit ang balay. Ayaw tandugan ng kuan ha, cellphone kay mahulog na ah. Ay pag duwa-duwa da ng puspuro kuan ang puspuro kay basig magsunog-sunog na mga haros kamunggay kita diri. Sige na kay maglimpyo na yung ta. Kuan ang mga kuan na kay o kana mga pahumot-pahumot di unsa na mga pahumot dana. Kay ato nang kuan karon limpyuhan ha. Gusto mo na ako butang. Dito sa Amerika. Ako ano ba? Daw ang katong kuan o kuha na ang o. Kanang ipang kuan dana. Nindot magud ang tan-awon ang balay nga limpyo. Dito sa payag wala jay kalat dito sa payag. Mga sanina naagid sa kuan. Sulod naka kuan hapsay. Ganahan ta ag tan-aw sa balay nga hapsay tan-awon bitaw. Walay kalat. Dani dili na sila pakahigayon sa pagkuan. Limpyo. Lakaw man tanan. Kay lakaw man tanan. Paningkamot pod. Bilib sad ko daning syungkol na ko nga igsuon kay sa una sa nagtrabaho ko sa Bohol. Muhuwat ra jud ni siya og hatagan. Every kuan man ni nako siya hatagan sa una. Pasko ug New Year. Maura jud nay akong tighatag sa una sa iya ha. Sa nagtrabaho pa ko sa Bohol. Di jud ni mo demand, di jud ni mangayo. Murag karon ra ni sila nga ag ingon nga ati nakay kuan diha, kagipit kay ngano naa na say mga estudyante. May man to sa una kay wa pa man ingon nga nang eskwela tanan. Karon kay eskwela naman tanan. Muna kagipit usahay. Lisod sad baya. Pero ang nakadugang sa lisod jud kanang magtrabaho ka unya naa kay binuwan. Binuwan nga motor, binuwan nga utang. Mao nay dakong lisod. Pareha sa ilahan ni Utik. Si Utik na ay binuwan nga motor. Na ay binuwan nga ambot lang og naabay binuwan nga utang. Wa ko kay baw. Munang lisod i-adjust kay ang inadlaw nimo napay estudyante. Diba? Nya napay utang. Ang ilang motor utang tua. Munang maglisod jud. Bitaw nga gignan ako nga control sa utang. Kay kung ingon ana man gud nahulog ra kag nagtrabaho sa wala. Aw dili sad ingon nagtrabaho sa wala kay diha naman mag-provide sa pagkaon. Pero mao lagi walay tigom. So gamay ra nga kuan kamunggay ang among ibutang dani. Kay daghan ra pud sad kaayo ni ah. Ay mo pagsali lakag-lakag diha kay mga sugo kani atong cellphone. Kuha na dada kayo kay kanan dana o ato pa sa nalipyan dana. Unsa man? Mga unsa man nagipang wiris-wiris na nimo diha. Pagkahuman na mo kaon karon ay ako magkuan kaligo. Pa ko'y ilis guys. Mamaya ang kanyo may. Ha? Unsa man na ah? Daw kanang ubos. Ato nang limpyuhan ang kanang dana kay o. Kanang dana lapit sa TV unsa man ang mga kuan-kuan. Katulad to unsa man na ipanglabay ka na danang sa kuan di. Hindi na naagamiton kay para nay sako masudlan. Naa.
dyan nakasako. Ganina di ay na ay naglabay nga basura. Wala na labay ng basura dana oh. Kaya, dili na ako nibutang na sa ano. Ano ba? Sama na ah. Ang balay, grabe sa hugaw. Di masagkag pang limpyo lagi. Ako, pwede sa mga limpyo, kapuyan ko. Laaga ra masad siguro ka. Agugasan ba ni ang kamunggay? Hawa dana bi. Hawa kanaog bi. Ngano na man kadani nagtungtong unsa man ni siya? Nambot ano yung wak pasabutan. Asa man gikan? Dili, ay kato na nakamami. Ha? Kamami baby, nailan naman ako. Ay, yan naman na siya. Unsa pa? Ulirog unsa man ni dani sulod dani kuhaan ni ho. Kani unsa man ni ah? Ano ya, ako labay na. Kana ilabay na naa ho kana. Apil lang ang sudlan. Oh, ayaw nang sudlanan kay mabutangan pa na dana. Kani unsa man ni ho? Mambutan na kalurang mana. Basig. Antas sa Andin, kadtog andin. na baytan lab. Ha? Mulantas sa kadtog na baytan lab. Pagbalik baya ha? Ah, Bantay og dugay ka kaayo. nakita dito dala. Napadana ko sa ilawom ho, ako nang pakuha karon. Kay para malimpyo. Tinuod ko bayot. Di ko pakahimutan nga. Hugaw. Ay, may ang gusto ng kunti. Paano mga botilya oh dito sa katubangan ibutang. Kanang kuan dito tanlag ni Uncle. Baya ato nagpa-picture niya ganyan. Ato ng gunting na ko dito. Ayan gusto sunod. Nanak, biya din ako gibutan mo sila. Siya, ganyan. Kapag ito ganyan siya, Kuha ni Dani ha? Kuha ni Dani oh. Kinsa man ni sanina. Di pa'y bag, kinsa ni Dani bag. Ako, Kuha ni Dani. Dili man ni Dani butanganan sa bag. dili man ako. Nami. Kuha ni Dani, ali Dani yung. Ali Dani. Ah, doon sa imong pagkaya mo. Kanang botilya, kanang kanang tanan ginuko. Kuha ka na ah, kuha ka na Dani. Awal isang may bisuran. Oh, sa basurahan na ibutang. Piling tiliyo. Eh para kalimpyo ka na ah. Oh, ipanglabay na na Dana kay para. Kana. Ito man ang notebook. Kuha ng kamatis dong ho. Naa namin na init na tubig. Kulato na ko ni magbukal. Yan na, dani sa kalha. Nga, maglimpyo-limpyo sa ta. Pag maglimpyo karon magkaligo ko. Daw ang kaning mantil ato ning itaod karon. Sige ka na dong, kuha na dana. Dike, ato na. Kana botilya, kuha na ah. Unsa man ag-sounds pa ni ah? Ha? Usog ni sounds? Ha? Pamutan na dito, oy. Ha? Dali mga tanlod, pero na ay baligyo. Baligya tanlag. Pagpalit dito ka. Sinan, kamatis. Dali, kamatis nyo. Laya, ay. Laya, ang sabi nyo. Ay, pagkagisig tanlod. Wala. Unsa man ni ako? Kuha na ni ako. Kanay, tambal mo ng kata. Ano, di mo hindi tambal. Dola po di mo gikuan dudong. Ali diri. Ay paglakawa diha.
Sali ka mo aglaga Ginoo ko. Sa may makuha ninyo danang magsige laaga. Awa pa lagi nga ako nauli. Kaya uli rin na ako rin pagpalit ako kuan. Kani kuaning kuan oh, asa man ning sanina, kisa man ning sanina. Pangama. Kuan na ah. Gitangat sa iro. Manangabay mo. Nagbukal na? Panghugas at sa kamot nato dahil. Nagbukal na mga manang. Wala ipaagas, iyabo ka na kay naay luto-luto. Pamanggod ni nagbukal ha. Pa nagbukal palit man ka sa kuan. Kamates? Dili. Tanglad. Oh. Tanglad daw luya ha. No? I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide. Lah. Kuan yo kinangayag-yag na oh. Ay, kaning may kay tag 7, kaning din kay tag G. Ayo pagsalip kanina Ginoo ko. Ay. Kani asa man ibutang? Ito. Naday na. Tagap. Dulog. Da, dulog na. Mga hulog, bitang mo tira. Wala ni kapino. Nagsinulog sa lolo. Ano lang? Asa asin? Dili lagi mo magara-gara kay Ginoo ko magbuno-buno mo diha mga kasab-an gid mo diha mga kaigo kamo. Ano ginamos ba? Natuman din kanto ang sabay ko na ako. Natuman din kanto yung balon na iba. Ang balon na iba. Bani kayo. Sila no. Karon ato na ilunod ang atong kalamunggay. Kay luto na ni siya. Ato nang hawason ng atong sabaw. Kay basin magpait niya ang kalamunggay. Dili pwede nga dugayon pag kuan. Luto ang kalamunggay kay magpait siya. Aman sila kay. Muna lang sila pangaon eh. Ay nangabuang aha man sila nagkaon. Sila lang lang. Kaon sila dito. Oh, itang mo kaon na rin. Gidaghan magay nako pagluto ang sabaw kay kuan. Nangaon na dahil dito ang mga bata di ay.
Maro tayo. Nala, lami kay tagsudan karon ha. Ang taay. Guys, Bon. Sige na, kay kaon na ta. Na may sabaw. Lalami kaya atong sudan, guys. Tinulang isda na may kuan. Tanglad. Oh. Lami siya, guys. Ha? Sige na. Nahap, din silang duha. Nangaon sila dito. Kumalasan, sila kaon. Nagkaon na si Dudong og si kuan. DJ. Jay. Kaon ta. Wala, mga unta, mga on. Dani kakay oh, kay para makita kakay. Lami kaya itong sudan ha. Wala na may ginamos kay. Ah, ito ginamos. Right. Napadyod tayo ginamos sudan. Lami kayo oh. Dog, may ang gilang ganiya. Mga unta ha. Ang hotdog, gilang ganiya. Di pa sa ginamos oh. Match na match kaya itong sudan karon. Ano, may kay pan. Tara. Sige na, pag-pray na din kay. No, di ko ba lalaki? Ha? Di ako na ako. Di ka kabalo mag-pray? Dili. Kay di kabalo mag-pray. Ah, di ka nag-eskwela di ay nga di ka kabalo pray. Sabaw. Ikot tag sabaw. Kaya na, pag-pray na. Di, kabalo. Ngaon na ta, guys. Naglaban. Hutdon ato ni ha. Hutdon. Mahurot ba din na to? Sure ni ay. Ngaon. Nindot po sa nisya ko anon ka na ang paksi ay ununon. Mukaan kape? Ay na. Hoy. Dilan niyo. Kaan ka? Sungit ya. Dali sa mukaan ay. Ah, siya sungitanan pa na siya bata ah. Kagani na buntag matingala ko. Agoy ag sungitan pa din na gagang. Ayun na, makuhaan ka na. Matunok, bitawan na. Gikuha man mong ata dani kay. Pwede rin mo ito. Ang sabaw? Ayun, sige mo ito. Ngaon. Isda. Koko. Hindi isda oh. Wala na. Ang bani. Ali na dani dilubyo. Ugay mag yung laag karon da. Pwede talaag. Hoy, Ano ba ikaw ka? ugay yung laag karon da. Tutogot. Kabalo naglangoy? Hmm. Ha? Basig malumos ka na ha. Di na ako pag-uon. Pagtaog. Taob ka ron? Kabalo nandiyan naglangoy? Lupig dito dani guys. Maligo, magalit na siya sa isa. Diha sa dagat? Maskin taob? Dili. Pag di na, matingala lang mi, nawalas jay. Ano naman dagat. Di magkumpiyansa. Nabungalang na lang. Papa. Ay, pagkalami sa ginamos oh.
Gibutangan ni gagang sa kuan kana ang gibutangan niya sa kamatis. Salamat kay guys. Sayo kis gagang ganyan na nagmata luto. Da putol dinong kamot. Fresh. Oy, tantok, bantay mo taon. Kapag umulan. Nadarita. Bukugon man din ng isda oh. Bukogon din. Unsa ning isda? Kuan? Diwit. Oh, diwit. Tag-as ang niyang bukog. Kamot na bangos. Dagan nakakag diamond dang. Si Bunbun dili mo kaon. Di na mo kaon si Bunbun nga nagkaon na siya dito sa iyahang lula. Ang ginamos da. Make up ka. Make up pa rin mo kay? Oh, lipstick ni mama kung hindi ko. Na sila'y contest ugma. Nya. Apil ni si Bunbun sa street dancing. Dana mo magkuan ugma. O dayon sa gym dayon para showdown. Ah, dito ang showdown sa gym. Pero na mga judge nga diya sa karsada. Naka-Japon. Daghan mo ng parade ugma. Pagka 18 ano pa parade sa simbahan. Pagka 19 parade din sa dagat. Walay contest banda dire. Wala. Sa una na ako. Para na ako. Giundang nila. Okay. Ano naman? Abot lang. Ko pero na dyan pa yung mga banda, duha ka banda ugma. Saps o dire punta. Muy maguna. Mulang to kung saps. Yada kayo. Ang dani dahil nga banda wala. Ah, sila muy magkuan ugma. Ay sila mata ang pinakauna ang national ay lahi ang SAPS. Ay national. Elementary. Kaduhan na kundugang ba? Pulot gini na to. Ay. Murot na yun namin kay gamiraan na. Sa imo te gamay pero sa kuwa daghan kay ni. Daghan sudan gamay ng kanon. Wala ba rin? Sa paman dito. Ha? Nagbangon si papa wala. Balon. Nagbangon siya. Asa ni magbutang. Guba biya to na akong kwintas ba. Yung natagrato, ang tagong gubon. Abi ko DJI imong gamit na. DJI baka tong Osmo Pocket. Kanira na. Yung mo dahil itong gibidin me? Wala sa kopita ko kung bibili. A few moments later. Gikan si Iking dito sa iyahang gitrabahoan kay naganggang sila sa lubi. Nya mubalik rasad ni unya siyang gabi kay ilahang atimanon ang paganggang kay para mauga mabaligya na dayon ugma. Nya karon moadto mi dito sa merkado kay naakoy paliton diri sa ilaha. Si Gagang ni duty si Gagang kamera ang diri kaganiha. Kauban sa mga bata naglimpyo-limpyo sad ko diri. Nalimpyo na diri kay kalat man kaayo. Si Iking na ay trabaho, si Gagang po na ay trabaho, gabi na makauli maunang wala na higayon sa pagpanghipos, nang hipos ko diri. Moadto ta karon sa merkado kay naapod koy paliton. Kauban ako si Iking, musakay ko sa iyahang motor karon, tangtanga sakay. Musakay ko sa iyahang motor, unya isa ra ba yang kamot nga ihawid. Sao naman lang niya guys. Sao naman lang ni ang isa naman lang kamot yang ihawid. So gamit kaayo ang atong kuano packet wifi kay naka-upload sad ko diri. Nayahang syungkol dani. Kumbati gihapon ni maskin syungkol no. Gakumbati pa man gani ni siya nga kumpleto pa siya og kamot kita pa ba kaha? Aw kumpleto og kamot. Syungkol na siya og kamot kita pa ba kaha nga kumpleto og kamot? Oh.
So karon adto mi sa merkado si Kay ra diri bilin og si kuan Dudong. Nya karon ato sa ning i-prepare ang atong mga gamit kay basin na atay na kalimtan. Kinanglan nga wala tay malimtan. Ha? Sige, agmotor ata. Magmotor ami guys. No? So thank you so much guys ha sa inyong tanan kay ana paghapon mo nga nagsuporta sa ako maskin wala ko dito sa bukid ug manginaot ko nga padayon paghapon mo magtan-aw sa ako ang vlog. Lingaw-lingaw lang ta sa atong life kay kung magpadata sa atong stress delikado basin maawat ta ni kuan ni charorot. Bitaw guys. Oh, kana imuhan na adto na ko. Kay ari na ko kay wala na ko'y nalimtan. So wala na ko'y nalimtan. Diretso na ta. Pista diri sa ilaha. Nya kanaang wala sila gasto. Tutoy. Gimingaw na ko sa akong mga itoy dito. Gimingaw na sad ko sa kang Daniela, kang Putot, kang Piolo, ang Baktin, ang Baka. Karon musakay na ta sa iya ha. Ayong kamot. May pagawid oy. Oh, May pagawid guys. ngani na napaghawid. No? Laban Japan mangani siya nga syungkol kita pa baka, di ba? So laban Japan, diara. Bitaw diretso na ta guys. As usual mao ra gyapon na akong isuot nga Crocs. Na may isa ka sapatos dani daw chinelas pero kanilang ang Crocs. Ha? Nagiahak na ngayog 5. May naglaga ginuko ang til hugaw kaayo oh. Di nabay sisiyo dani. Mara 20 aji kunsi. Karon ato na ni sa merkado. Sakay nako? Ha? Murag kaulan nun raba guys. Sige, hinahinay ra king ha? Hinahinay lagi ta. Ha? Hinahinay na ta. Hinahinay ra kay isa pa kay naisakyanan oh. Tawa ya. Kinuo ko mo kuyawan sa tarani. Sige, kana hinahinay. Ako'y drive king di? Ha? Ako'y drive. Hinahinay ha? Sige.
Nagbalin di siya pagkuan, maura gyapon. Maro yapon to sa una katong ganan. Natuyok lugar ta. Oh, kado mo din eh. Ha? Pero kado mo din eh. Ay, di sa bang kado. Ama di siya dapat. Tinoy yun. Di alam sa merkado guys, pero laban gyapon ang iyahang syungkol. Nay kaning manok sila ito, King. Nah. Ha? Nah. Dato sila. Iro. Layo lagi. Lang na nato. Maniguro kagi kay na. Di ra ba na maka gunit imong isa na? Ah, maka. Di ana mi diri guys. Gano. Asa? Sunod di jay ka. Alisay. Ibili ni ah. Agpas. Yung mata. Kaya tingnan mo. Kita kayo kuhaan kayo na gani. Hirap ng ginayon. Asa ni ibili? Hala. Salamat. Di ana ta diri guys sa sulod. Taas ang lingo. Taas ang lingo. Asa na tong bata nagpaingon? Dito ta, nagpacking to dito. Ah, ka ba nagpaingon? Hoy. Asa dapat niyo bugas dani dam? Dili. Hindi na bugas. Kuan King. Nay, happy? Aw, oh, na? Be happy? Or alas? Alas na lang. Kaya bitaw ma. Wala na. Ibayad, oh. Ibayad na ito di. Isa. Hapsak na bugas, alas. Wala na ka. Oh. Sumri ko eh. Ala to, buhol. Ano sa ko? Pero hindi ko makadayon karon kay naanangani naman sa oras, mabalik na dayon ko, ha? Kumanat pala ko. Kay wasan ko mahibaw, guys, basin fully book adto. Ha? Hapsak. Alas gang? Alas. Pilang alas? Ha? Pila. Sila kami? 1 to 50. Sige. Manok, wala ni manok dahil no? Na, ito na. Wala naman kuno. Ay, magkabit-abis ako na lang. Yung pangita. Ay, madam. Hapon. May hapon tanan. Gang, ano man ang bugas? Papa, sila kami. Ah, sige. Oh, share tayo. Wala na may manok, no? Not dan? Ito man nga nahutdan ko nun. Maya Mia, salamat. Naa? Ha? Na, manok? siya. Oh, may mga madam dahil sa uban ng dagang. Naa, wala. Wala na lagi. Wala na. Wala na. Wala na. Ato ko sa gawas sulat, King. Nangumpra ang bata. Mao na lang buga. Mao na na. Oh. Oh, kana lang. Nara. Agpay ta sa manok. Asa mo tagpay sa manok? Kapicture. Bawa sa ako motor te ya. Salamat ha. Bawa sa ako motor te dito to. Di na ko sakay nimo. Di na ko sakay nimo. Paklay na ta. Aka ni? Ha? Okay ra ni dani buta? Di na mawala dana, kuya? Sige. Ta. Ako mag-picture ko ni mo. Ha? Thank you so much.
Thank you sa pag-follow. Hi, Jai, mga madam. Sige, sige. Vlog ka? Apel di ka sa vlog nato. Naon sa man? Wala na kaila. Ito magkakawalo. Turo. Dapat pa na sila. Aliday. Aliday, gang. Sige, gang, kana gang. Sige. Tarong nga. Ayo ha. Diya mi sa merkado diri sa Mantikaw. Magpalit mi sa kuan manok. Dito unta sa ilaha gagang pero walay manok dito. Dili na lang mi banda magpalit sa manok. Ha? Uy, dali arin to bugas na to king kay basig mawala to adto to. Ha? Dito mawala dito? Wala na ayos ba kanyo? Ole mo? Paliw ko duha. Ako na talakugon. Ako kay puruan ta. 541. Pila nila be, anong dito ka mo tuyo? Itulo raw. Hindi ko. Gamay lang. Sino mo buseng? Anak ka ba ni? Ay, kauban ko. 805. 805. Diara Ato rin to dito kay ang bugas balik mawala to Aglawas ako ha. Oh. Balik kaya dito na. Dayo no? Kung di ko kasakay, balik lang dahin ko. Ha? Arin ako. Arin ako. 5. Murag walay 5 kay pangayo dato ni ko. Hi. Hello, where ko ni mo gabi dito Nay, mga sunod. Nay, mga followers, ari guys. Thank you so much. Dali lang ha. Di pa. Adto ko sa Bohol. Kalayo pa. Nakita mo ko kanina sa imong gi-upload. Wala Oh. na siya mantikaw. Oh. Di mo ko maka-comment di mo Oh. kay Offman. Na nakitaan ka na mo dito ingon siya nga, si Maya-Mia mo. Siya mo pa makukita mo sa Palawan. Then yan ako, talaga ko, siya to ba? Dito na ako nag-ibok ko. Dito ka na mag-ibok Latinoy. Wala ka sa merkado. Nagtuyok na rin kay wala na ikuan dito kana ang manok. Maday magkipagita. Oh. Lagi kayo, nakita ko ka na mga food vlog ninyo ni Iba nga. Si Lilin sa mo yung magkauban. Oh. Bukod lagi rin ako niya. Abi ko Sige laki. Ay, pa-picture sa dito laki. Nila ni lugar dali dam. Guys, naay mga followers pud nako diri sa Mantikaw. Mo di ba makahappy kaayo. Mag-enjoy lang jud ta sa atong life, guys. Ikaw din yan. Salamat. Ikaw anak. Ikaw lang. Dili, ikaw lang. Sige ha. Dili. Dili ka na. Thank you. Managin mi ko. Ala, salamat. Sabi ka naman kukurgo dito kay Latinoy. Oo. Diyan ka sa karnihan. Ibili na mo motor. Wala dyan. Kitaan mo na mo ito may iksoon. Oh, sige. Kano man ka mag-like ka? Karon, pero i-try na ko dam. Kay Balik ka Cagayan. Ulibok man ang kuan. Kagayan. Ang Cagayan to Cebu. Ay, liga na lang. Unya, Cagayan to Tagbilaran na lang ko. Ano dyan ko? Ano, buwan na. Ilang ka na sa buwan. Si Madam Manak Miami. Yan na share with ko sa baka. Grabe ka pala hubog lagi. Sige. Magkuan ko. Maman kita. Mag-consumption ta mo ng Balik ka alingaw-lingaw ta. Call. Alingaw-lingaw. Oh. Salayo-layo. Lagi. Ma'am, salamat kay mga... Uy, salamat sa kay madam kay gatanaw na ko mga kabuang sa bukid, binuang. Mga binuang sa Tanaw bukid. din kay kanunay. Lagi. Salamat. O salamat kaayo, digukod jud ka. Oh, gagukod jud. Sige, salamat. Ato na ko guys. Ato ko sa bus stop. Para sila ni madam. Nigukod jud sila no. Makalipay bitaw sad nga naay mga tao nga mga ingon ani bitaw wala ta magdahom nga naa di ay nga
gusto makita sa atua, magpa-picture sa atua, no? So, salamat sa inyong tanan. Paayon ko dito sa bus stop. I-try na ko karon guys kung makasakay ko. Pero kung dili ko makasakay, kay fully book na, kay posible siguro ang katong gusto mo atog Cebu, Cagayan to Cebu nga wala nakasakay, posible siguro nga Cagayan to Tagbilaran sila. Manang i-try lang nato karon. Pero kung wala, balik ta diri. Hi, madam. Thank you. Nari ka din, taga-diriyan ka? Ako igsuon na diri. Laos ko dam. Salamat ha. Followers Japon guys, gatanaw sa akong vlog. Salamat kay madam. Thank you so much. Pasakay na ta guys kay naay paingon na sa syudad. Hello. Thank you so much. Aircon kaayo. Char. Bugnaw siya aircon di anak ko diri sa bus.